Nilutan na sweater, pre. Ningo kay bay. Pila agi ni bron? Sus, usa ka pasero lagi nya gigasolina ra. Ako layo sa kong biyahe oy nya. Kuan man. Gatag 200 ra, 500 ra. Ayaw ko ka. Lagi nya. 100 ra gasolina sa sinta gi. Para do sabot amo nya. 200 gatag layo ah. Saka kayo dito ang motor hapit na naog. Uya we ani. Ay wala may pasahero. Asa may mga tao nang lupad nang puro nang wakwak ang tao dire. Ako to no. Ikaw na. Sakya ko daw. Ay, ada niya lai. Mana una? Kaya kay mura na problema ko motor man. Ha? Murag Ikay una, binuang dia ba ikay una no sa taga sakay nay. Ano hot na gasolina ay? Atala nay. Dito lang yan. Ay, dia ra nay kay kanang wala man grahe na ko. Wala ka masayro, grahe na ko. Di ako sad kuan kanang di na ko masayro kay mingaw kayo. Motor ko nimo ang problema kung motor kay wa may Di gasolina. mo bayad man ko do, mo bayad man ko. Atala nay kay kana na inalay gyud maayo nay kay 12 ka buk anak ka na sakay dia. Di sa ko pasakay tiguang man. Kuyawan tanay di mupot, mahog niya ba? Kahilason po nimo kakusog pa ora na ako mukapyot makakuha pa man ko kalima ka round gani. Samot, di ko mukapyot maho tang upos. Di ko ganahan militom. Ako musakay do. Dili ay dili. Siya lang. Good like mo andar pa ning motora oh. Sa pag-andar na oh. Siya lang ha. Sinsya kayo. Wala Nang tambay-tambay man mo diri nga di man dai mo Di wala pa mi tao di. Ato naman ang tao. Ato ni ako na Buat ko ako ang gikuan kanang gisugo gasolina lay. Gasolina lagi hodda naman hubas oh. Oh, jud di mandar. Sa na wala. Mamay una kusog mao pa kani pag-abot nimo diri gani. Ikaw lang bay, sakyan na bay. Wala ay dili lagi ni mandar. Pwede lang makay-kuan gud. Ya kana siya una ay. Alimuot na ra ba kayo ni Hap? Lagi siya lagi. Dili ko ninyo pasakyon. Wala ay. Siya lang nay. Di musakay lang ko do. Ayo nay. Una nay. Bago ko niya. Oh, bilit ang upos eh. Ang linya na mo ana man. Sina to ba? Kahilason ba ninyo? Bayad na ko daghan kong kwarta. Bisa babayad pag dagkuan daghan. Jay una. Kato ko ay toy. Ay ma'am, tara. Want you to repeat after me. Just how to do it. Ay abay ako na. Abay ako na di bay. Inak. Ay ma. Ayo. Ako ana. Ako lagi di bay. Ay lagi. Ako na. Tara ma'am. Unya sa ba? Kisa ba di una ninyo? Ako ma'am. Ako daw. Una day. Sige pasakyan si nanay. Dili sa ma'am. Ato na ma'am. Ito man. Akari po. Tara sakit. Sige. Bay ako ba dari ma'am? Ari ma'am. Dali ka din. Ma'am. Sakay ari ma'am. Ari na lang ko kay larga na siya. Wala ka na. Ako ngayon na. Ada ka lamay. Arti sa uplok ko. Abi kay gwapa ang chick. Sakay lang ko daw. Nya sa ako ni. Di lagi maandar lagi nila. Di maandar lah. Unsa man yung mga drivera in town. Ay. Dili man pasakay. Di ako tricycle pod man. Isog kayog naong mapliti man unta ta. Di man unta pasakyon. Abi gwapa ang chicks. Ay, maglakaw na lang ko ani nga kalayo ra ba ato. Ay. Sir, diri na ko sir. Dira ka ma'am? Oo. Thank you. Dira. Ay, na ang paniagi ka. 150 replete ma'am nya. Kuha lang. Pag iulan ti ka ma'am, kuha man 150 man to nya. Kuha lang kanang 20 lang kay chicks man. Oh, chicks. Nya pwede makapakapinig number ma'am ha? Number ba ha? Kuha ko number ma'am. Ano ma'am? Ma'am. Sir, Ma'am. Saan na ma'am? haring kwarta. Kwarta? Kwarta. Kalain. Siksi kayo ito lisan. Kalain ako ni ma'am. Ay, tsagi ka. Kaya mo tsagi ka, wag tangang mo ha. Di ko check ito eh. Sige. Kwarta. Ano yung gano'n madadapita ma'am? Ano yung labot? Darawari? Pagdali ba? Lugtun ti ka. Ha? Lugtun? Bayot di ka ma'am? Kalain ng... Iya mo, gagitong ko di mo. Ate, kuha ba ko? Dali din. Pagdali. Ayaw ma'am, sa makablitan na niyo ba? Ayaw. Sipa ako na nagod. Sige. Sige. Tara, bago. Tara, oh. Naaram day na. Pwede dagag istorya ba? Ha? Bayot di ka ma'am? Oo! Nga naman! Alaga! Ha? Ayaw ma'am, mabuto niya na kalit ba? Bukod ko na yung Ma'am, malawita ka, para ba ko ikaw? Nakabukasawa na ko ma'am. Rilo ni mo, pagdali!
nay angay ni mula tulisa lang na day. Kay di bito napasakay na daghan kinagkwarta. Angol nang gugagwa pa do maon na nay resulta Ayaw na, nimo. maluwi ka na, tabay ko na. Tabay ko. Con el tacto de una flor y la música del mar. Cuánto nada cuesta tanto como tener el cielo entre mis manos.